is so nice here. It's super sunny and it's amazing. Super up here. Ulas lang. Hi guys, yes. Hi! Hello! Wala kang good prepare. Wala ko lang meron. Hello sir. Sige pulian di ka dyan. Okay kaya. Wala mo sa YouTube. Sige pulisay mo dyan. Sige pulisay mo. Dancer sat. O doon sir, mo di ay? Enjoy the view. Saan ko padulong day? Saan ko outfit day? Ano lang kag-laptop? Di tayo pwede mag-laptop sa kuwan day? Kubi kayo nag-shoot man kami pa. Ako pinag mag-laptop dito, di man ang laptop, wala minalun ng pagkakamay. So nadiyatan akong mga swimsuit. Later, first time ni sa TV, sa video, akong breast exposure. Breast exposure, gini siya. Kung asa ma-insecure si Jam Bantigi. Iyang ma-realize nga mas ukaj pa ang yutot sa oaks. Ang rason Yes. nganong niya ni pahawa sa Correct. kung nibalhin sa laing lugar. Yes. Tarsis G as in Gibra. G as in Gibra. Anya, yeah, you have to greet the Anya sa'yo ang laban na to. Island walking. Sorry ka, nakalimutan ko yung dili sa island hopping, tama. Island walking. Ayun. Bayot. Hi! Wait lang, mag-shades ako. So hot. My God. Hi, welcome to our day 3 vacation. O, nanami sa bangka. Sumula ni siya, nga nilang. Sa nay bangka, nay kuan. Kaya na may nag-ali dito, so ayaw pa may mulakaw. So, actually, kami ra gitanaan ni taluoy po ning tulo kasi naka-experience ni may ani nga mga binuhatan sa mga adunahan. So, tagal ko sila chance na maka-experience. So, by the way, dila ni singong nga kanang magsakay-sakay tanong natay food, nay magluto, ano. So, may nga lang ang dating. Tag life, baby. Cebu is life. Nakalami din rin, imo day pinag-G din dahil ka diyan. Say hi, smile. Busy kayo eh. Ano sabi mo? love Cebu tour. Ano sabi? Hi. Bambo naman brother-in-law dire. Walay trabaho, nang absenta. Way trabaho. Walay trabaho. Sunday ka. Yes. Weekend. So muna sa tanaw na mo sa Cebu kung mas parat ba ilang dagat diri kaysa sa Cagayan. This is so nice here. It's super sunny and it's amazing. Super up here. Ulas lang. Ladies and gentlemen, the hunks! Nataas ako ilong! Nataas yung ilong! Ano? Ay, bayot! Naku, masyag tutoy sa imo, dry! Oh my God! The breast exposure!
The best exposure ever. Makalimtan nato ng atong edad na nakataas. Ang unang-una dako, Ah. ambak. Wa ka ginhawayot hapit namatay. Mao ka kung sa kamo mga oldies, ay na pagpamati, ay na pagpilog ambak-ambak diretso kay matay chi bayot. So ni Ami nagyug ka nga, tigulang nagyug. Mature. Mature. Instrumentals.com. Yes, nana ang Yay! order. Tananen. Ang tawag ani sa Saang ako nagkamali. Yes, today. Yapo na to kung 30 bagay ni kabuo. Nana. Ala, bongga! Tapos sausaw. I-decorate na ninyo ang shell. Mian sa Manila o lala. Decorate the shell. Ah, 30 pesos. Ang each. 30 ang isa ha. Ihap. Wala mo na siya. Sasawan. Gusto ko suka. Mas Yan nagpakuha Ito ni siya guys. Tanaw guys. Tanaw guys. Saan? suka bro, suka. Oh my god. Abi ko ama. Ay, mo yung fenter. Ana pwede. Fresh na fresh. Fresh. Yes, nice okay. Lami. Okinawa, Japan. Lumig ka ng pineapple para lami. Bot-bot. Instrumentals.com. Dili kadaga na mong sakyan kay puros tambok ang sakay. Excuse siya oh. Oh. Nado tambok. Yakit sa kay tambok na nakasakay ba ya? So gikan sa dagat, kailangan sa magpa isa diretso medyo mag pa kuan sa gamay pa waswas. Mo nang ready na akong lawas. Oh, ready na pud mo salog. Makita ninyo akong sexy body. Instrumentals.com.